Super may gubay hapit na ka sir. mahuman sa imong trabaho? Hapit na mo man akong trabaho din sa Bigubay po, hapit na po mahuman iya ha. Sa trabaho nila, di mo na makita ni tawanan eh. Kuan ba kanang sa ako ang Instagram, jutay may mo like niya sa ako ang may di ubay-ubay man. Mo din na sir. Anak mong guna sir. Kung sa Instagram mo post ka, wala bisan 20 minutos wala pa mo likes. Then sa imong my day, mo post ka dito, wala na gani 5 minutes daghan na kayo mo likes. Daghan na kayo mo react. Usa ka reason to be learned ana sir. Nga kanang sa imong Instagram nga mag-post ka, wala kay likes then 20 minutos na ang milabay. Ug sa my day mo 5 minutes pang labay daghan na reaction heart ana. Usaray buti pasabot na sir. Ang mga tao galantaw ras imo ha sa imong my day, para nang my day nimo nato, my day namo my day gani. Galantaw lang na siya gali pero sa like sa Instagram wala kayo. So buti pasabot ana siya nga daghan ang galantaw nato kaysa nag-like. Yung anak din na? Sir? Daghan ang galantaw, daghan ga-observe nato nga kung natay mo-post nga mga bad. Ma-judge na yun ta. Kaya nagpuyok ang ta sa Pilipinas in a judgmental country. Diba so sir, para ma-avoid lang kaan sa mga toxic people around tato, natong tanan, kay di mo gina ito malikayan, namang gitawong mo muwala sa itong kalipay, kanang sila mo hadlang ba, mubalabag sa itong kalipay nga, pasagdan lang na nato sir, mong itakagtaw nga di toxic sa imong family, sa imong kaila, sa imong barkada, sa imong friend, nga mangita na ka, ilahon nimo sila kung tinuod ba sila or dili. Ay lang po, focus imong social media kay kana sila wala lagi na ihimos kinabuhi kay kun imo hunahon sila Ano din na? di ba? Tama lagi kaayo ron. Tama. Sige sana kay iwas og trabaho. Sige, padayon si mong gibuhat diha. Yaw yaw.